sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukin tigpaminaw, nining handumanan sa usakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kagi. Ako si Emil. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Please forgive me. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka silahis nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Emil. Oh, Dana, anak. Kumusta naman imong pagtuon? Okay naman pa. Gamay na lang ko antuson og graduate na ko. Mao ba? Namay noon. Pa, Ano? may nanghidunta ko nimo. Unsa man na? Pwede ba na akong dadon din sa ato sa Jerome? Aron ako mapaila-ila ninyo? Jerome. Uyab niya. Mag-usa naman da ko na sila kabuan. Uy, unsa gud eh? Kung mo nadadaan na din sa ato, aron may laila na mo ni mama mo. Yes pa. Pa Emil, Masusan, si Jerome day akong uyab. Jerome, akong parents. Nice meeting you, Tito. Nice meeting you too, iho. Unsa na mga graduha ron dong? Second year college na, sir. Same course namin ni Dana. O, usa ko ka working student. Oy, mao ba? Working student. Yes, sir. Gamay pa kay ko sa diyang namatay si Papa. Unya, upat mi kabuok mo nagsuon. Si Mama pod. Way regular nga trabaho. Sideline lang. Mao ba? Mao ni reason ko nga na nakagusto ko ni Jerome pa. Kay bisag daghan og hindrance ang pagtuon pero nipadayon gihapon siya ug nagkugi. Aron lang matuman iyang pangandoy nga makahuman gid siya. Well, saludo ko ni mo anak tangan. Basta kay isa lang nako nga di gini mo pasakitan ang akong anak. Nakasabot. Yes, sir. Day, basin dugay ko mauli og ma, ha? Ayaw na lang ko paabutan ninyong panihapon. Dagan ko kinahanglan nga tiwas sa opisina. Na ako'y giapas nga deadline. Nahala, sige. Pukaw lang ko kung moabot na kahain ka sugutumon ka aron mainit na ko ang sudan. Ayaw na panunana. Kapag gos-gos. Sige. Ikaw, good. Kla, naanarin nyo ka ng imong pasangil sa misis nga mag-overtime ka sa trabaho. Pero di ay, wala siya mahibaw nga balik sa pagkasilahis. Amot ba? Sa kung saan nagugugong nagyos siya sa tuwa. Oh, kasi lang ikatingagod. Naibawan mang daan mong misis sa una. So, pagmakasal nga, silahis yung ka, di ba? Pero kinisaan man kaniya, silang imo siyang ipagkaslan, mag-usap na ka. So, nagtuo siya nga, niundang na ka. Di sa kumagunahon na karon. Ang akong gustong mahitabo nga mahatagan ako og kagawasan ng lawas ng panginahanglan ako karon. Wow kayo da. Ay kabala ka, nako'y bagong bagets. Gikunta ka tulad kong daan nga, mag-ready na aning orasa. Aron di kasong oras. O sa hotel mo mag-apot. Taon na sad nga wag ko makagamit og lalaki. Gimingaw na kay ko. Sod lang. Hi, sir. Jerome, ikaw?
Unsay buot ipasabutan eh. Ayaw kong pangutana, ana. Ikaw mo'y angay na kong pangutanon unsay but pasabot ni mo ani. Nagbinuang ka rin sa kong anak. Tito, wa ko'y gilimod ninyo sa akong kahimtang. Mas dali kong magkwarta ni. Nining pagi ha. Di ko kinahanglan muundang sa akong pagswil ha. Gani, makasuporta pa ko sa akong mga manghod sa ilang mga panginahanglan. Di ko ani. Ito, una-una na lang. Makahatag to sa usag-usag sa atong mga panginahanglan. For sure, wag din mahibaw ang imong pamilya, bahay na ni, di ba? Mawang ipadayo naman ni. Way laing mahibaw ni, gawas na nato. Jerome, Isahan ako. Satisfied ka. Basta hatagin ako sa akong bayad. Jerome. Dong, wa ko makapantay sa oras sa imong pag-uli. Oh, wa na lang ti kapukawa kay nahinanog na kapag-ayo sa dihang naabot ko. Today, gusto ko mapahuway tibuok adlaw ron. Kapoy kay kong lawas. Sige. Pukawan na lang yati kainigting kauna. Ay, ayaw. Mubangon ako kung gutumon ko. Nahala, sige. Ikaw, good. Naunsa man ko. Di mawas kung manahuna ang naitabo na mo ni Jerome gabi. Lahi doon siya. Lahi nga satisfaction niyang nahatag na ko. Ay, kakapis kong lawas. Mapahuwayon ako. Size naman di ay. Tas-tas kong pahuway ron na. Mubangon ako, be. Kaya murag gutom naman. Nagdago pizza, tita. Para ninyo ni Tito. Ay, naunsa na gasto-gasto pamanggid ka nga na may pagkaon din sa bay. Ako bitaw siyang giingnan, ma. Ganahan magit siya nga naidad on din hikay. Maikog na siya niya ni Papa. Tusay na. Oh, hi, Tito. Oh, Jerome. Pa, nagdaog pizza si Jerome para niyo ni Mama. Kaon, Tito. Naibaw kong gigutom na ka. Ingon magod si tita nga tibuk adlaw kuno ka natuog. Kapoy day kayo ka, Tito? Kuan. Kapoy yung tuod ko kay daghan kong trabaho nga gitiwas sa opisina gapon. O day. Sige na, Tito. Kaon na. Unsa? Uyab si mong anak ang boylet? O lagi. Hala no. Kada kung sa ka nahimon mo si mong anak, uy, Emel. Pero, abali mo, sa tinuod lang, wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Sukad lang nga nahitabo mi ni Jerome. Di na siya mawas kung una-una. Oh, Murag halos kada gabi, magpangitan ko niya. Emel. Abi na ko, di na ni Mausman. Tito. Mabuang ko ni mo, Jerome. Ikaw rin nakapabuang na kong sama ni. Di nagkamawas kung una-una. Usapay gibuhat ni mo na ako. Wara. Di lang ko gusto nga mausay kang imong gibayan ako. Gusto ko nga maayong akong serbisyo diyan mo. Jerome. Ito, Emil. Tito Emil, si Dana nagduda na ba yun ako? Sa ibot mo ipasabot. One but kay ko'y time niya. Straight na ba itang magsigkita? Ay, sige lang. Higkabala ka. Pag-amping lang yun kay mag-amping sa ko. Oh, si Susan. Ganiha pa mo na siya sige tawag. Nano magka. Hello, Susan. Emil, apas ang imong anak. Gigantong nanawag na ako nga naghilak. Nagbinuang ko no sa Jerome niya.
Unsa? Sige. Akong tawagan. Bye. Jerome, baka ka masuntis kong anak din eh. Ito? Wa man. Akong gisiguro nga, way makakita na ko. Mato ni Susan, naghila ko nung nanawag niya kay binuangan ko nimo. Oh, unsa dito? Muato ni ko. Patiksa na niya, tika. Kung kano sa kasunod nga makikita nimo. Ha? Sige, bye. Ay. Pa, Emil? Dana, Kamumay ka ba ni Jerome diya sa kwarto? Ito, imong wallet na... Ikaw na? Oh, si buti ba sa botani? Dana, mamaulit ta. Ato ta sa ato magsulti. Nga naman pa! Narigigitago naman ni Mama bahin si mapagkatao? O sabay na hitabo. Masabtan ko ninyo kung nga ka mo naman hinoy naglalis din his ato ron. Si Papa, Ma! Siya ang kabit ni Jerome! Emil, tinuod pa ni, ha? Susan, pasilo ako ninyo. Wa ko kinituyo ah. May bawo na kang daan sa kong pagkatao. Pero api pa na akong nag-usap ka na. Mosay akong pagtuong nga kaya na ako siyang wadon. Pero, Susan, niya na siya sa kong dugo. Di na siya mawa na ako. Sa sige na kong pugong, mas musamot kong giganahan. Pasilo ako ninyo. Pero pa anong si Jerome man? Sa kadagang lalaki, ganun ako pa magyong imong napili nga pasakitan. Ganun man pa. Anak, pasilo ako. Pasaylo, apat ko pa. Pero walang dili pa na ko kaya sa pagkakaroon. Sakit kayo imong nabuhat, ma. Huwag kabutangas ka sakit. Emil, sa pila kayo gayong gipasaylo tika o gisabot tika. Karon mo nagdili na ako kaya. Mahal tika pero doon ay limitasyon ang akong pagmahal, Emil. Dili pwede nga magsige kong pasaylo ni mo o niya magpakasa na sa kagbalik. Sorry, Emil. Mubiya ko din hiog dadon ko ang atong anak. Susan. Grabe ang akong pagmahay sa akong nabuhat. Pero tao ra ko. Di ko perpekto. Daghan kog mga sayop ug hangtod karon. Gikat-unan pa nako sa akong kaugalingon kung unsaon nga mahimo kong saktong padre di pamilya sa akong anak. Ingon mat sa akong asawa. Ug gusto ko nga andam nako sa akong kaugalingon nga di na gyud magbuhat og sayop. Inigkuha na kong balik nila. Tinilang ko. Daghang salamat, Arimen. Mao kato mga higalan, kaagi ni Emil nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit kadaghan, please forgive me. Please forgive me, oh, tsunami. Ang mong kaagi gibata no duwa sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamuusap mga higala mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papara sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina.